Ilha ang karaang pulong. Ang karaang pulong atong masayran ug mahibaw-an karong adlaw, kanang pulong nga nalugti. Ha? Kabaw ba mo ana, mga tiguang, no? Nalugti, buot ipasabot ana, nabali. Pero naa nay kalainan. Kay ba mo og mo particular ta sa Visayan grammar, naa nay kalainan. Puro man na sila na bali, na putol. Pero ang nalugti, nabalig kalit. Nalugti, pax. Nabuhag og kalit ba? Ang nabali, mahimo mo tong sanga nga nabali, pero nabali siya na gamay na hibilin, so wa siya mahibuwag sa punuan. Ha? I hope makasabot mo sa gipasabot. Na may sanga nga nabali, sangang bali, gabitay na sa gikan sa iyahang punuan sa kahoy. Pero wa mabuwag, wa maputol, wa mahagbong. Kay hinghanay gamay hinghawid. Ug nalugti gani, pax. Na-detach jud siya. Mga usahay kita mga Bisaya, mag-careful ta usahay sa mga variant sa mga words nga atong gamiton. Kay nay usahay nga mogamit tag nabali, which is ang angay natong gamiton unta nalugti. Napoy usahay nga mogamit tag nalugti, pero diri to angay gamiton ang nalugti, nabali. Ha? Unsa man ning nalugti? Ang nalugti, usa ka hulagway sa usa ka bahin sa kahoy or usa ka bahin sa usa ka structure nga hingkalit og ka buwag. Hingkalit og ka ingon ana. Nalugti. Magamit po na nato in a figurative manner. Kanada mo yun, og nalugti ang among panaghigulaay, panaghigalaay. Buot pasabot, hingkalit, best friend mo, suod mo kaayo, maginabitay mo sa inyong mga blessings, kung sa maghinatagay mo, sa kalit lang for some reason, serious reasons, hingkalit og kaputol ang inyong friendship. Nalugti ang inyong panaghigalaay. Or mga magtiayon kinta nga, nagkabuwag sa lain-laing hinungdan, nalugti ang among kaminyoon. O nalugti ang among relasyon sa Ginoo Father. Katong wa na ko musimba, katong wa na ko mutuo Ginoo, katong panahon nga na lungsan ko sa pagkahuway paglaom, mura jud nalugti ang among relasyon tali na og sa Ginoo. Nalugti, naputol, nabali. Ilha ang karaang pulong.